Kanin tanin inyo tanin gihuman. Hello mga bay. Among forma diri nami likod sa multi-cab karon. Medyo hapon na gyud no. Pasalipod naman noon. Alas Pasalipod naman noon. 4:54 sa kahaponan. Oh, gaulan-ulan gid intawon dinhi. Di ba? Wara. Kuyog na ko ning mag-deliver. Unsa ina nga company niyo ha? Asian Home. Kay nipalit ko sa ila mga bay og washing machine. Dara. Katas ng YouTube at saka yung isang nagbigay ng cash. Thank you so much. Ayaw niyang ipaalam kung sino siya. Basta pinag-usapan na namin na malaki sa kanya, kunti lang sa akin dito, no? Bali, combination naming dalawa itong washing machine. Ayan na, bye! Ang sinasabi ko sa iyo na ibibili ko ng washing machine yung bigay mo. At syempre, sabi mo nga, hindi sapat yon, kaya sabi ko dadagdagan ko para combine tayong dalawa. Okay. Aha. Sana hindi traffic. Diyan ipalit ko og center table. Double deck siya. Para sa ako ang salad dyan. Di na po ipalit diri nga mga butanganag sapatos para ma-arrange na akong mga sapatos, no? Mga sapatos ak mga bandi may gigiputos nila. So, Diara, thank you so much sa ako mga subscribers sa YouTube. Diara ang katas ng YouTube mga bay. Thank you kayo. Tungod gini sa inyo no, kung dili gini tungod sa inyo wa jud ko ingon ani nga lakaw sa kinabuhi. Karon naligo na ta tibi. Naligo ka na buntag? Naligo ka? Ligo. Ipandong mong sulapin di abi. Say na lang. Kani-kaning buwang. Dili. Basig na kay i-shout out diha. Hi. Bye. Flowers red. Basig na kay i-shout out diha, friend and enemies. Okay ra kayo. Nami karon mga bay no nagbiyahe nami sa likod kay multi-cab ni among gisakyan pero open siya nga multi-cab. Pick-up. Mong open sa among mga agtang sa pudire. Diara. Ay, Diyos ko. Bibo kay kauban niya akong mga bagong mami. Uy, dagko kay bigkatawa jud asin. Murag way problema nga sa kabuwan. Salamat tayo. Kaon. Dagko kay mga Diri ra halata oy kung way kaon. Ako sa ka mami to sa front seat. Kay siya mo tour guide kung asa mi labit ihonong. So, daghan kayong salamat ninyo mga bay ha. Tungod jud ninyo mao nga nakapalit ko karon og center table. Kay dako ra ka itong among lamisa dito sa kuan ba sa sala nya taos ra kayo sa among salasit. Mag-ana namin ito. Mani nga nipalit ko og mubo. Para maglingkod mi dito, magmukbang mi maglingkod na ilamisa. Medyo traffic na gyud karong mga orasa kay ting uli na jud ron. Hapit unta ako sa PLDT kay akong i-update. Update ba ang tawag or unsay tawag? update. Follow up. Follow up. Okay. Thank you mami for that word. Akong ipalo up unta kay wa pa sila ni adto ba sa balay. Kay magpatnaot ko wifi ba nga fiber kay unli naman na siya for 1 month. So mao to ang nahitabo yan. Hapna naman ko mga bay. Wa pa ko itog. And thanks God I'm still alive. My goodness. Alauna media ni mata naman ko kay nagluto ko. Yun no na mga business nato no sayo kay magluto. And then pagka man nag-sacrifice di ko nga wa matug. Kay na i-program karon sa school ganihang buntag na hitabo. Ilahang program sa ilahang intramurals. Na sila Mr. and Miss Intrams. Og naapod sila mga sayaw-sayaw. Og syempre apil ako mga bahandi maong naadjud ko to support them. Thank you kay inyo mga bay ha. So dara traffic in town dito sa Lapu-Lapu. Dili ra kay diri no. Doon lang magud mi crossing mo ni nga traffic. Kuan man